Hello, babe. Ayaw na ko tawagag, babe. Kung ako pa nimo, di na lang ka maadto diri. Nakadesisyon ako nga. Di na ko mo dayon. Hala, na akong anak. Oy, asa naman to si Colonel on? Langay, kining bayuta ay. Duda ko ba, nang laki na po to gabi eh. Ay, taysa. Wala palibak ang bayot. Oy, Beshi! Beshi! Kagwapa din mo, oy! Alangan, liwat ba ko ni mo gwapa? Correct, mga gwapa biya tanduhan no. Ay, day, hindi na ka ma-meet up ni Pidgeon. Ready na! Magkakita lang dyan ko sa kagwapo. Ay, kabugay-chat sa dyan mo, day. So, let's go na. Go! Let's go! Tanawa ng mga magnot. Uy, tan, nakakita na og damang, tan. Uksa, may namang damang. Balayan man na. Balayan dahil eh. Bayot man dahil eh. Uy, si Kernel, nabayot. Uksa na po kay trip anining lang duha ba? Na, siksi pagyo gayo. Naa pulis buka nga murag bajimbo. Pero, asa besh? Wala pa man si Pidjong, oy. Paabot ang tadiri. Okay. Ay, Beshi, ganihara to diri ba? Mo gani no. Tawagay si Pidjong, tawagay. Tawagan na nato, no? Oo, tawagay. Hello. Hello, babe. Ayaw na ko tawagag, babe. Nakadesisyon ako nga. Di na ko mo dayon. Sa desisyon, oy, pag sure diha ba? Kung ako pa nimo, di na lang ka maadto diri. Kaya ako rin naluoy nimo, masakitan na ka masigig tan-aw sa kuha. Ay, wala ko labot. Masakitan ko. Alangan, laman ta ka, be. Ay, bahala ka diha. Basta, tuuntak ka. Sige, pabuton di ka. Bantay kag muhila ka. Basta kay mo adto ko. Pabuta mi diha. Tara, beshi. Ta, go. Hoy, Han, nak-withdraw na ko. Nya, pila may na-withdraw mo? Giyurot na ko. Muna ganahan ako si Muha. Dili kay tungod daghang kag kwarta. Hubag pagigay ka. Say, hubag. Uy, maibang, maulaw ka. Dali na ba? Sige, withdraw. Ambil kwarta, be. Dali, Eh, kadali tapat sa lang, kuha. Juan. Tapat sa kuha, baka labingon ti ka. Hala, na akong anak. Hala, nalay kong amahan diha. Aday. Basin mauna giproblemahan niya, day. Mo pa dyan ang papa, day. Hoy pa, nalay ka diri pa. Uy, kini. Si Kernel og iyang papa. Mag-away na ni. Kita yung katag ani ron. Mga bayot, dem duha. Unsa man, ihatod ko nimo dili. Ganina ra ko si gangyo nimo ba? Let's go. Unsa man ni? Hoy, Pidjong, ihatod na kay isog ba ka na kong amahan. Pakyaw ni boss. Pakiyo gaw ni. Dali ba? Balik na ko. Hindi ko mag-unsa, oy.